Ang pulong ni Jesus mao'y muhuhukom sa tao. Juan Kapitulo 12 versikulo 44 hanggang 50. Misulti si Jesus sa makusog, kon ang tao magtuo kanako, dili lang ako ang iyang gituuhan kon dili nagato o usab siya sa nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita o sab sa nagpadala kanako. Mianhi ako dinhi sa kalibutan sa paglamdag sa hunahuna sa mga tao, aron nga si bisan kinsa nga magtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Kon may nakadungog sa akong mga gipanudlo apan dili mo tumaniini, dili ako ang muhukom kanya nga silutan. Kay wala ako mo anhi dinhi sa kalibutan aron hukman ang mga tao kon dili aron luwason sila. Aduan ay maghukom sa mga tao nga nagasalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mga gipanudlo. Ang mga pulong nga akong gipanudlo mao ang maghukom kanila sa katapusang adlaw. Kay ang akong mga gipanudlo dili gikan kanako kon dili gikan sa amahan nga nagpadala kanako. Siya mao ang nagsugo kanako kon ansa ang akong itudlo. Ug nahibalo ako nga ang iyang mga sugo, nga iyang giingon kanako nga akong itudlo, nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Busa ginasulti ko kaninyo ang tanan nga iyang gipasulti kanako.